Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong galagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon no, ang atong mga kauban dinhi sa istasyon, ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, usab si kasamang Tax Ilumba. Ug niya usab no, nakita nato ang atong isa pa no, sa mga kasama, si Igsoon Rinaldo. Okay, sige hapon ako muingon kaninyo o kanato. Maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 4 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2018. Liwas na gayod, no? Sa atong paghandom, no? Sa pagsaulog sa adlaw sa mga santos o adlaw sa mga mahal o mga hinigugma natong hingpanaw na sa laing kinabuhi, no? Now, karon no ba nga tinahod nga tigpaminaw, ining laing sigmit sa ulaing bahin no, sa atong tulumanon, atong hisgutan kining pangutana nga unsa ba gayod ang sentro o unsa ba gayod ang pagsimba nga pinaka numero 1 o unsa gyud ang kanabang mga gipractice sa mga naunang Kristiyano. Unsa gyud ang pinaka dugukan nga balansayon ba sa pagtuo sa mga naunang nga Kristohanon. Kay sa atong panahon ron no, lain-lain man ang dagway sa atong pagsimba sa Ginoo, although na ay gibawal ani kung atong tun-an ang Biblia, na apoy wala ra gibawal, pero dili lang gyud uniform ba, wala lang gyud ta mag-usa diha sa unsaon gyud pagsimba ang Ginoo. Now ato lang timan ano mga tinahod nga tigpaminaw nga duha ra gayud ka dagway o duha ra gayud ka kasabutan nga diha gipadayag kun unsaon nato pagsimba ang Dios o Ginoo. Ang giklaro man na no sa ato palang Biblia, daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Old Testament o New Testament. Di ba? Unya sa Jeremias, ay lang yun kalimti, no? Jeremias 31, tudling 30, tudling 31, 32, diha dapit. Giingon nga, nagingon ang Diyos nga maghimo ako og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Lahi sa kasabutan nga akong gihimo sa mga katiguangan.
Now, nganong ako ning gikutlo pag-una. Tungod kay kitagong mga Katoliko, giakusahan ta nga dili tinuod nga simbahan kining atong gipasakupan tungod kay dunay mga kalainan, dunay mga kabag-uhan. Wala gyud mo focus. Wala gyud ikinabuhi katong karaan, katong daan na kung maghisgot gud tag karaan mahimong duha ang gitumbok ana karaan nga nagtumbok sa daang kasabutan o bag-ong kasabutan unya dugay naman pud gisugdan ang bag-ong kasabutan no panahon ni Kristo. So kung maghisgot ta karon sa atong panahon 2018 kadtong panahon sa pagsugod ni Kristo aning iyang iglesia, iyang simbahan na makaingon na pud tag karaan to, di ba? Kay kanus ama natukod ni Kristo ang iglesia unang siglo 33 AD. So unang siglo dayon karon 2018 na. So makaingon na pud tag karaan tong unang siglo, di ba? Pero ang gipasabot na tong karaan dire nga lahi po to ilang covenant, no? Kadtong sa daang kasabutan ng panahon ni Moses o katong patriarchal Abraham, Noah. So ingon na atong gitumbok sa Jeremias 31, 30, 31 ug 32 ayaw lang yun na inyo kalimti nga nag-ingon na daan ng Diyos nga maghimo siya bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So mao na nga sa bag-ong kasabutan mag-expect gyud tag mga kabag-uhan mga tinahod nga tigpaminaw. Og kini ra bang mga kabag-uhan dili ra ba ni kana bang insigida dayon makita? Dili makita dayon insigida kay hinay-hinay maning gradual maning mga kausaban. Dayon si Kristo sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan sa Mateo 5:17 atong timan-an nga wala siya moanhi aron sa pagguba sa balaod ni Moses sa ato pa katong balaod sa daang kasabutan. Nianhi siya diri aron sa pagtuman. Pero kanang iyang pagtuman sa daan nga kasabutan wala na magpasabot nga dili gyud matapos ang daang kasabutan. Now, ang iyang pag-anhi tumanon ang sugo sa Dios, tumanon ang balaod sa Dios. Katong naa sa daang kasabutan, naaman dito ang balaod sa Dios. So tumanon gyud to. Pero wala na magpasabot nga ang daang kasabutan dili matapos. Kadtong nagbitay si Kristo sa krus, kadtong mga pulong nga iyang gilitok nga natapos na. Unsa may iyang gipasabot atong natapos na? Natapos na ang daang kasabutan. Unsa man tong daang kasabutan? Timan-an nato nga duha ka klaseng balaod ang naa sa daang kasabutan. Pero pwede pod i-classify gyud ning usa ana nila, pres anang juridical law, kanang ceremonial law, o kanang moral law, divine law. So ato lang ning i-classify sa duha ra gyud, no? Ceremonial apil na diha ng mga juridical, kosher law, o unsa diha, no? Kanang balaod sa pagkaon, ayun na. Ang moral law po diha kanang napulo kasugo, divine law nga hangtod sa hangtod dili gyud na mawala, no? Kanang moral o divine law. Pero kanang mga ceremonial law, juridical law, disciplinary law, kana pag-abot sa bag-ong kasabutan, mausab yun na tungod kay bag-o namang kasabutan. Unya, lagi kay nag-ingon man diha sa Biblia nga katong si Kristo nagbitay sa krus, natapos na. Unsa may natapos na? Ang daang kasabutan. Ang daang kasabutan, unsa kay mga balaod diha? Katong moral law o divine law, napulo kasugo, ceremonial law, juridical law, disciplinary law, unsa itong mga law diha. Okay. Basta kana, tanan natapos. Kay lagi sa Jeremias 31, 30, 32, 31, 32,
maghimo lagi ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Ato ginantimanan, ha? Lahi sa daan. Pag-anhi ni Kristo diri, sa iyang pagpagkatao, now, wala niya guba ang sugo ni Moses, kinahanglan tumanon to, pero diha na sa mga panahon diin kana bang existing pa o valid pa o ang termino ana pa existido pa. Now, kanus-an natapos ang daang kasabutan didto sa kamatayon ni Kristo sa krus, di ba? Katong niingon siya, natapos na. Oh. So tanang balaod sa daang kasabutan natapos na, tanan. Pero tingali mo ingon dayon ng mga Seventh-day Adventist na to, mga igsoon nga, but ni mo ipasabot, biritas, nawala na daytong napulo kasugo. Okay na aman tos daang kasabutan gihatag. Nawala na daytong moral law, divine law. No, yun na ni. Natapos na, tanan. Pero pag abot sa bag-ong kasabutan, pagsugod ni Kristo sa iyang simbahan, sa iyang bag-ong bayan, dili po ta makabuot nga kung unsa to mga balaod nga kinahanglang ipadayon, i-apil ra gyapon niya. Ang but na kung ipasabot, ang mga moral law, divine law sa daang kasabutan, gi-apil ra gyapon, gi-absorb ra gyapon, no? Kay kanagong mga moral law, divine law, ang iyang nature anang balaura, natural na, ug tungod kay natural, now, ang Diyos God, ang iyang balaod, natural, divine law, di na mausab. So, pag sugod ni Kristo sa iyang iglesia nga maghimo na lagig bag-ong kasabutan, sugda na ang bag-ong kasabutan, iya ra gihapong i-apil tung mga moral law, divine law sa daang kasabutan. Pero bag-o nang panglantaw, dili na pareha sa karaan. Kay bag-o na good. Pero anang, kuhan ko, adlawng igpapahulay. Kanang adlawng igpapahulay, dili man na lunlun divine o moral. Combination man na siya ceremonial o moral o divine. Now, ang mga Seventh-day Adventist, wala kasabot ana, no? Kay sa dihang Domingo na karon, dayon ang ila Sabado gyapon, wa sila kahibalo nga kanang pagpatunong sa adlaw, ceremonial essence of the law na mao nang nausab. Ang moral law, ang moral essence sa adlaw igpapahulay nga naagyo igpapahulay. Nang sa Hebrehanon 4:9 nga naaghapoy pahulay o naaghapoy day of worship. Pero kanang pagpatunong sa adlaw ceremonial. Now, unsa may prueba nato nga kanang adlaw igpapahulay, kanang iyang pagpatunong sa adlaw ceremonial. Now, sigurado gyud ang Katoliko ana. Kay gihisgutan ni San Pablo diha sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17. No? Giisgutan ni San Pablo diha sa Colosas, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17, nga kanang adlaw igpapahulay apil na sa gitapos ni Kristo sa cross. Pero atong timanan ha, unsay gitapos diha ang iyang karaang ceremonial essence. Dili ang moral. Kay ang moral essence sa balaod, ipadayon ra gyapon na. Pero sa bag-o ng panglantaw, kay kanang adlaw igpapahulay ron o atong day of worship, dili naman istikto sama sa daan. Di ba? Sa karaan, kanang adlaw igpapahulay o day of worship na to, di ka magtrabaho, istikto, dili ka makalungag, di ka mubiya as balay. Di ba? Oo. Nganong giapil diha sa mga ceremonial essence of the law, ang adlaw igpapahulay kay naa sa ceremonial nga elemento kanang pagpatunong sa adlaw. Mao bitaw nga pag-ingon diya sa Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy pahulay, before anang 9 sa 8 gaingon nga naghisgot na og laing adlaw sa pahulay. Ug mao na diskubriho na turon ug unsa na. Now kung mubasa mo og katekisem sa nga libro sa Katoliko diha sa mahitungod sa Sabat, na ay mabasa na to diha nga ang Lord's Day nga Sunday adlaw sa pagkabanhaw, fulfillment of the Sabbath, katumanan sa adlaw igpapahulay kanang atong pagsimba galis Domingo, day of worship na to pahinungod
Sa adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo nga diha nato gitunong gyud sa Domingo adlaw sa pagkabanhaw. Nga kadtong igpapahulay sa daan nga matunong og ikapitong adlaw semana nga Saturday, landong to. Landong to gipasabot ni San Pablo Diaz Colosas. So ato pa kay landong to gipaabot ang katumanan ana. Fulfillment kay kanang daang kasabutan god kuan na siya. Landong na siya. Doon na siya gitumbok, gitanaw sa unahan nga matuman na sa pag-abot ng niyan ng panahon na. Mo bitaw nga daghang mga Hudiyo nga akong nakita ba ang ilawang kanagaling spiritual life, kanang ilang conversion story, kanang mga Hudiyo nga na-convert sa pagka-Kristohanon. Kristohanon yung Katoliko. Kumon kaay nilang testimonyo nganong ni balhin sila o nagpa-convert sila sa Katoliko nga Kristyanismo kay sa ilang pagtuon na-discover nila nga ang Katolisismo katumanan sa Jewish religion. Kay katong Jewish religion good landong to. Shadow to. Di pa to mao gipaabot ang katumanan. Mano ka Jewish religion, di ba? Ug mayong kag Jewish religion kuan lang exclusive lang para lang sa mga Hudiyo dili para sa tanan. Di ba? Para lang gud sa mga Hudiyo, di pa para sa tanan. Pero unang ang pa to. Gipaabot ang panahon nga himuon ang para sa tanan. Pang tibuok kalibutan na mo bitong na-describe gihulagway na ng religion sa bag-ong kasabutan, gihulagway siya nga universal o Catholic. Mao na siya katumanan. Kay katong Jewish landong man to, Jewish religion gipaabot ang pangtibuok kalibutan. Mao na nga ang fulfillment sa Jewish religion, Catholicism o universalism, pangtibuok kalibutan. Nya diha sa universal religion na nagipang-usab ana katong iyang mga ceremonial essence of the law. Sama anang pista. Kanang pista, kadtong karaan nga pista, apil man na sa mga ceremonial observance, di ba? Gihisgutan ni San Pablo nga gitapos na sa krus. Pero ang karaan nga pista ha, tanang mga ceremonial practices sa daang kasabutan gitapos ni Kristo sa krus. So unsa may buhaton pod sa simbahan, sa iglesyang gitukod ni Kristo? Naaman siya gahumpod nga maghimo pog mga bag-ong mga practices. Nasa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So buti pasabot ang simbahan o ang bag-ong katawhan sa Dios sa bag-ong kasabutan sa Kristyanismo pwede pod maghimog mga bag-ong ceremonial practices. Sa to pa bag-ong mga pista. So ayaw mo katingala ano ang Katoliko karon naagyapoy mga pista pero lahi na dili na tong pistas karaan kay giundangan naman to. Di ba? So mga bag-ong ceremonial practices na pod. Unya dili ra ba mo na makita tanan sa Biblia? Kay naa may awhi na imbento. Dili ta mo nigarha nga naay mga gipang imbento ang Katolikong bag-o nga mga practice. Ha? Di ta mo mangulipas ana kay ang authority naa sa simbahan gihatag ni Kristo. Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So mao na ang mga ceremonial essence of the law sa daang kasabutan mao lamay natapos sa krus. Pero kanang adlong igpapahulay sa gikaingon ko na naaman siya sa moral law na patik sa napulo kasugo. So mao na nga naa siya moral essence sa pa ipadayon ng iyang moral essence. Nga naa gyud of worship. Pwede po na gyud siya gyud tawgon og seventh day. O ano man kay any day go diha sa adlaw o moingong kag semana gi-specific mayong kag unang adlaw semana Domingo, ikaduha Lunes, dayon ang ikapito ka adlaw semana Saturday. Pero sa balaod god wala man na maghisgot og semana diha. Sa balaod god sa Decalogue kanang igpapahulay ang instruction ana unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. No? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala giingon diha nga kanang unang adlaw diha kinahanglan gyud unang adlaw semana. Dili na. Gidugangan na nato ang Biblia kung ato yung i-specific ng unang adlaw sa trabaho Lunes. Domingo.
Tanawa ra gud basahan niyo ng divine law kanang Decalogue unang adlaw giisgutan ba dihang unang unsang adlaw na semana? Wala oy, giingon ra unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa Jewish Encyclopedia gani gatong gikutlo nato sa debate, mga debate nato. Kanang ikapito diha, ikapito na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Wala na mag-mention diha kinahanglan jud ikapito ka adlaw semana. Ceremonial ang pagpatunong. Now, sa daang kasabutan, ilan ang gipatunong sa 7th day of the week, yun Saturday. Saturday, yun na nila gipatunong. Nya kay, ceremonial man ang pagpatunong, so apil na. Kanang pagpatunong nga matunong og 7th day of the week, sa daan man ang kasabutan, so naapil na sa gitapos ni Kristo sa krus. Kanang pagpatunong sa 7th day of the week. Pero kay naaman siya moral essence, so padayon gihapon na naagihapoy adlaw ang ipapahulay. Pero sa bersikulo 8, giisgutan na nga laing adlaw mo nang diskubriho na to na. Kay dili ra ba na dayag des Biblia. Mo bitaw tong katong higala na to sa Seventh-day Adventist nga naay programa po diri sa istasyon. Di ba iyang pangkutlo-kutloon ng mga librong Katoliko nga maingon siya nga ang Katoliko mismo na aminado nga dili mabasa sa Biblia. Explicitly nga gibalhin ang adlaw igpapahulay gikan Sabado ngadto Domingo tinuod man na. Explicit. Wa man gyud po tay mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Dios ibalhin na ninyo kanang adlaw igpapahulay gikan sa Sabado o 7th day of the week ngadto sa Domingo. Wala gyud tay mabasa ana. Sakto tong iyang gibasa nga libro. Pero iya tong tiwasog basa, then ipasabot yun, ang ipasabot sa writer, giingon po dito yun sa mga librong Katoliko, nabasa man yun ako ng mga ingon-ana nga explanation, pero gisumpayan pagpasabot nga, pero gipasabot o implied nga mabalhin yun. Tungod kay kana laging pagpatunong ceremonial essence of the law na. Naamang good sa tradisyon makita ng pagbalhin. Unya si Pablo, naghisgot man nga apil ang tradisyon. Diya sa 2 Tesalonica 2:15, dili man lang kay kanarang nasulat sa Biblia. Basahan rago ninyo ng 2 Tesalonica 2:15. Ingon si Pablo diya, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagigwali nga binabaog sa sulat. Nganong dili man kay sinulat lang, na may gibinaba na lang, kay dili tanan nilang mga practices na sulat sa Biblia. Dili tanang kuan. Then tingali mo ingon ta nga, di ba biritas gisaway ni Kristo ng tradisyon? Sa maghinay ta. Naay mga tradisyon tinuod nga gisaway si Kristo. Kadtong mga tradisyon sa mga Hudiyo ni adto nga supak sa iyang pagtulunan. Pero dili tanang tradisyon supak sa pagtulunan ni Kristo kasi Pablo mismo naghisgot nga ang ilang mga gibansay mga tradisyon na by the way unsa man ang tradisyon? Kanang tradisyon mga pagbansay na nga dili nato undangan ato nang ipasunod sa mga musunod pang mga henerasyon. So kanang mga practices nga dili lang kay para kita ana mutuman ato nang ipatuman gyapon bisan sa atong mga anak then hangtod pa gyud sa mga anak sa atong mga anak mo nay tradisyon. Di ba ang pagtuong Kristiyano ipasunod nato na sa tanang mga henerasyon? So mga Christian practices tradisyon gyapon na. Pero atong susihon sa Biblia, unsa tong mga tradisyon nga gidili ni Kristo o gisupak niya. Ang usag yun sa tradisyon sa mga Hudiyo nga gisupakan ni Kristo, na sila'y tradisyon nga, kanabang mualibay sila nga, ang ginikanan nila na kinahanglan og tabang, nga mutabang yun sila, pero na sila'y kinaiya nga, mangulipa sila, maingon sila nga, di na ko ni ihatag sa kong ginikanan kay para ni sa simbahan. Nalimot sila, o walang siguro sila kebalo o naglinggaw-linggaw lang nga, kanang pagtabang nato sa itong ginikanan, pagsimba na sa Diyos. Di ba? Usa na sa mga tradisyon sa mga Hudiyo. Then, og katupong mga tradisyon nga, adunay ceremonial essence, nga bali pagka istrikto kayo ang ilang pag-obserbar sa ilang pagtuo mo, to'y giundang na ni Kristo. Gibag-o na. Then, kanang pagkaon, nakadumdum ko nga naapoy nagprograma dire nga gihingusgan gihapon ng dili pakaong baboy, isdang walay himbis. Naapil man na sa mga ceremonial law, kanang mga kosher law gani.
apila sa gitapos ni Kristo sa krus, naa sa Colosas 2:14 hangtod sa 17 nga nag-ingon si Pablo, ay mo tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo mahitungod sa kalanon. Oh, kay kanang kosher law dili na universal law. So to pa dili na Catholic law, dili universal law. Ang universal law mo ng Christianity. Pero pagsugod sa iglesia dili automatic na undang tanang mga Jewish practice. Dabi na sa dihang wala pag yun balhin yun pag-ayo ang gikan sa Sabado nga tus Domingo, ang ila pag yung gi-practice, gi-respect pa nila tong daan. Oh? Mao nang si Kristo, before sa iyang death, sige yung tambong masabado. Okay. Kay before sa kamatayon ni Kristo, binding pa man ng Old Covenant, sa to pa, kinahanglan yun si Kristo, mo apil yun anang Jewish Sabbath. Dili lang kay Jewish Sabbath, apil pagpista. Kana gali mga 70 Adventist, kulangan man na, kung sundon yun tanan ang ilang doktrina ba nga sundon yun tanan gibuhat ni Kristo, wala makatunong ang Adventist kay si Kristo tigtambungan og pista. Oh, di ba? Ang 70 Adventist ron wala na pista, di ba? Wa naman ko igong oras o panahon mga tinahod nga tigpaminaw. Nahanging pagyug ko, no? Daghan po kong ikuan. Sige lang, paabot lang mo sunod Domingo pohon. Ako ning ipadayon. Nganong ang mga kalainan, mga kabaguhan, balido na, dili na violation of the law. Ako lang ihagit dahil sa mga 70 Adventist. Mangayo tag teksto nila asa mabasa sa Biblia nga kanang pagbalhin gikan sa Sabado nga tus Domingo violation of the law na, no? Ya atong i-discuss diri nga fulfillment of the law na kanang pagbantay na tug Domingo pagtuman na sa sugo sa Dios kay fulfillment of the law man ng Lord's Day, no? So wa nam day kung panahon, so hangtod na lang sunod Domingo po hono baga tinahod nga tigpaminaw, kini ang inyong ubos nga alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen! DXVR Tatak RMN